Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Nga pahiyom ka. Bawal? Bawal kung pahiyom ka nga wa ko mahibaw kung ano. Gusto siya kang mahibaw kung ano ni pahiyom ko? Nga na. Kiss me. Ay! Ouch! Kasi problema ni mo. Uy, kasakit. Don't say it again. Katong kiss me? I said stop saying it. Kay? It's not proper. Kiss ra, di na proper. Lo. You're asking a man to kiss you. Man, bitaw. Man nga mas maguwang kay nako. So it doesn't count. It's still a kiss. You're right. Kiss sa tiguwang. Isulti na pag-usab, kimakita ni mo magpangita. Nga kiss? Don't test me, Kristen. I am, kuya. Come on. It's just a kiss. Kiss sa tiguwang sa... How is that? Para sa katiguang sama na ko. Let's... Insa na? Nasya ka? Nakalitan ka nga lamiday mo haw kang sa katiguang sama na ko. Chika! Playgirl ko. Pero dili ko magpakiss sa akong lips. Kutobra sila sa akong agtag ug aping. Bahalag mo abot sa liog basta dili sa akong lips. Ug nagtuo ka nga mutuo ko. Wa ko'y labot kung dili ka mutuo. Pero gi-reserve na ko akong lips sa umaabot akong bana. Huh? Ug imo pagit siyang naunhan, no? Oh! Six months smile diha. Suko na baka ganina nga ni pahiyom ko. Ayaw sa pahiyom diha. Childish. Ay lagi pahiyom ko sa ba? So it's true. Ako na. I hate you. Thank you. That I hate you. Praning ka? Nga ko rin ang imong first kiss. Agwal! Palandong na dere. Enit na kayo, dangom. Huwag na kumuplag ng imong skin sa yuta. Ali na, ali. Ay! Baya! Naon sa naman na, oy. Laon naman ng imong gibongkal diha. Gusto na na, oy. May ilubong ka. Naa. Oy, kisa man, ero, iring, manok, baka, kabaw. Ay, wala, bidool yun siya. Kasi imong ilubong dito, ay. Ikaw. Dali, diri. Ah! Yan na bata, ha? Boy ko bayot! Kabang! Siya na nabuang! Ay, boy ko! Dagan ka lagi. Leche. Ay, nagkaroon sila si Facundo o si Christina. Wisat, Jiroy. May adlaw ra mong duhan ako. May adlaw ra unya mo. Hey. Christine. Look. Kung nasuko ka paghihapon sa kong gibuhat, I'm so... Kita ka, ha? Gibusog pa na akong mga mata sa palibot. Ay, nindot yun kaayo ang mga dapit nga akong nalabian ay. Nindot kaayo ang view. May mo bang
Pagulan nimo ang aircon, unya ablihan lang nato ang bintana. Oh, sure. Oh, Na, abdi na. wow. Kanindot sa hangin. Wow. Tinuod gid ang giingon ni Lolo. Mas nindot ang hangin sa probinsya. Oh, Ganito yung tanaw. Manalig ko naglantaw sa kawas na sakiran. oh. Kanang punuan. Hunong, hunong. Please, may babang mohunong una ta? Fine. Thank you. Oh, Christine. Christine, nasa ka pa ingon? Ay, pagdagan. Shit. Christine! Musibat siya. Kilimay mo. Christine! Christine! Di ka may mong mupalayo. Christine! Christine, unsa ba? Ouch! Kasakit! Oh, sakit. I'm sorry. Pero di ka mahimong mupalayo gikan din. Muanha na ko na akong punuan sa akasya. Mupalayo na agad. Sakitan sa ko kilid. Uy. Muanara ka anang punuan sa kasya? Gani, muanha, gani. Nahinumdum ka na anang maong punuan? Ha? Hinumdum sa unsa? Oh, Mahimo ba? Wa para ba ko mahuwasin ni mo, ha? Wa pa ko malimot sa imong gibuhat. Mamabuhiin ako. Giganahan sa kasi gigakos ako na. Mabarog ka na ko, be. oh, sorry. Come. Che. Pilakaw na siya paingon sa dakong punuan sa kasya. I wish. Mora kini ang yawi nga mahinumdum siya sa iyang kagahapon. Hinaot pa unta. Oh. Oh, kanindot ka din, uy. O kining punuan sa akasya. Wow. Maka-amaze. Karaan na gitintan-an. Dako na kayong iyang lawas. Taas na kaayo. Ug dako na sab kaayo ang iyang sanga. Oh, kanindot din ni uy, kalandong. Ganahan ko din ni. Mulingkod ko din sa may punuan. Bahala ka diyang fakunduha ka. Dinisa ko. Milingkod siya sa tungod sa dakong punuan sa kasya. Christina. Gipiyong niya ang iyong mga mata. Oh, pabuton ko lang una siya din eh. Di ko na lang una siya sa dulon. Ali, kuya! Kukda ko! Dali! I'm coming! Ay! There you are! Dacha! I love you, kuya. I love you to, Tintin. Kuya, will you wait for me? Kung hinggot ka na niyang daga, lahi na niya ang imong magustuhan. Ug dili na ako. Kay bata ka pa kaayo. But I want you to be my kuya forever. So when I grow older, I want to marry you. Christine? Oh, may problema ba? Nagdamgo ko. May mubag, may bawan? Nakita na ko akong kaugalingon sa bata pa ko. Ug may kauban ko nga lalaki. Ang iyang tingog. Ang iyang tingog. Unsay na siyang tingog? Familiar na akong iyang tingog. Huwag ka na makaila sa mong laki, sa mong damgo. Wala ko makita ang iyang naong.
Hanap kaayo gyud. Ang iyang tingog lang nga akong mabati. Pero ngano ka ano nga? Pirmi ko mang mabati ang iyang tingog ni milabay mga adlaw. Naglipok kit ko ay. Kay mahimo ang imong idamgo. Dili kay damgo lang, Christine. Kundi, kabahin sa mong kagahapon. Unsa? Wa ka ba ginhinumduman sa mong kagahapon? Kikuptan ni mo ang akong kamot. Close your eyes, Christine. O ginumdumi ka di pag-usap. Hinumdumi ko, Christine. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!